Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong iampo nga ang kalibutan makakita sa presensya sa Ginoo ug musaksi sa kamatuoran dili sa mga bakak ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa kalig-on sa ilang kinabuhi ug makatagamtam sa tinuod nga kalinaw ug kahiusa. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya nagbangkite si Hari Belsazar alang sa 1,000 ka mga kadagkuan ug nakig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakainom na si Belsazar sa bino, gipakuha niya ang mga bulawan ug mga platang galamiton nga gikuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor sa templo sa Jerusalem. Iya kini gipakuha aron maoy iyang paimnan sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug sa iyang mga puyo-puyo. Busa gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios ug gigamit kini sa hari sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug sa iyang mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila ug gidayeg nila ang ilang mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, tumbaga, puthaw, kahoy ug bato. Kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didto sa bungbong atbang sa suga ug nakita kini sa hari. Nang luspad ang panagway sa hari, ug gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy, ug nangurog ang iyang mga tuhod. Busa si Daniel gipakuha sa hari, ug giingnan, "Ikaw ba si Daniel nga usa sa mga binihag sa akong amahan, gikan sa Huda? May nagtaho kanako nga gitugahan ka sa espiritu sa balaang Dios, ug nga may talagsaon kang kahibalo, panabot ug kaalam. Apan nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug mga gumunhap nga sama niini. Kun makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakwintasan ko ikaw bulawan, ug himuon kong ikatulong 10 nga opisyal sa akong gingharian." Unya mitubag si Daniel, "Dili kinahanglan nga gantihan mo ako. Ihatag na lamang kana sa uban, apan basahon ko ang nahisulat ni ining bungbong
ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan niini. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit, ug gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo aron tagaya nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa imong kadagkuan, mga asawa ug mga puyo-puyo. Gidayig mo ang mga Diyos-Diyos nga plata, bulawan, puthaw, kahoy ug bato, nga dili makadungog, ni makakita, ni mahibalo, apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimo kinabuhi ug sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat ni ining mga pulonga gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini: Mene, Tekel ug Parsin. Mao kini ang ilang mga kahulugan. Mene, giihap sa Dios ang kidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon sa hari ug natapos na kini. Tekel, gitimbang ka o gikaplagan nga kulang sa gibugaton. Parsin, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media ug taga-Persia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya siya og dayga sa walay katapusan. Himaya siya og dayga sa walay katapusan. Adlaw ug bulan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga bituon sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Tanang talisik ug yamog, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang kahanginan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Kalayo ug kainit, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kabugnaw ug kamig, dayga ang Ginoo.
dayga ug bayawa siya labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, lalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kadinyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Hesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon, ug dad-on kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamo igsusulti o kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakap. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente o mga higala o patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Si Propeta Daniel dinhi sa atong unang pagbasa, gibilanggo siya o nailhan nga dunay abilidad sa pagsulbad og mga tanghaga or pagbasa sa mga kining lisod sabton nga mga pulong. Nya giingnan siya sa hari, kung makatubag gani ka, makabasa ka o makahatag og saktong kahulugan, ako kang suluban og harianon nga dungog og ikahimuon tikang ikatulo sa akong mga kaning tag-as og ranggo nga mga opisyal. Pero ang tubag ni Daniel, di na kinahanglan mahal nga hari nga imo pa kong tagaan ana, ihatag na lang nas uban. Pero ako kang sultihan sa kamatuuran sa imong nabasa. Sakit-sakit ba yan ning iyang gisulti? At tubangan sa hari, wagi siguro o kung magsulti niya ni, putol iyang liog. Di ba? Kung sa may gisulti niya, siya ka ng pulo nga tekel, gitimbang ka,
o di mene, kanang mene giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw sa magpabilin kang hari ug natapos na kini. Ano bang mosulti kas tinuod ba atubangan sa usa ka tawo nga dunay katungod ug gahom pagpatay o pagbuhi nimo, nya mosulti gyud kas tinuod bisag murag dili nindot paminawon ngadto niya, kamo makahimo mo ana. Nanglitan ron imong nagtrabaho ka, ang inyong gitawag og employer nagkabit-kabit, nya imong ingnon bisag unsa pa kakadato sir tungod aning imong pagpangabit maimpierno gyud ka, nya ikaw clerk, imong paminaw ikaugma makareport pa ka. Ha? O niya ang kabit pagid niya mo'y imong manager, niya imo siyang ingnon sir pasaylo alang konsultihan tika kaning inyong pagkabit-kabit ni ma'am makapaimpierno gid nimo, giihap nas Ginoo ang imong mga adlaw ug natapos na kini. Ana zaman imong paminaw makareport pa kay kaugma. O bisan lang gani ang barangay kapitan niya bago kang na-hire nga lupon taga pamayapa, nga ingnon din nimo ikaw ang kapitana ka, kurap kay kastanan, giihap na las Ginoo ang imong mga takna ug tapos na kini, tuon nimo hayron pa ka kag lupon sunod adlaw. Ilisan lang katong basuriro, may paning basuriro kay magsigig ingon yes sir, yes sir, yes sir. Mo ba ay gusto karon sa mga leader bisan gani kining nagwali gusto man kining daygon ba, di ba? Pero suway ko na kog sulti be, giihap nang imong mga adlaw pader, di ba mo yung kumauna pa unta kang buanga ka. Mao nagiingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, moabot yung panahon, gani nahitabo gini nila ni Daniel na atong iyang mga kauban nga bilanggo gid sila. Hasta ang iyang mga apostoles gipangbilanggo, gipanglutos nganuman nagsaksi man gud sila sa kamatuoran, wa magila kung Katoliko ba ka, Protestante ba ka, nakaila ba ka Ginoo o wa, sultihan gitikas kamatuoran nga gisultis akong Ginoo. Muna si Belsasar, anak maning Nabucodonosor nga mao'y mibihag nila, sige ra gyud sila sulti. Bahin sa ni Nabucodonosor, giingnan yapong Daniel, ikaw ni ang hari nga naas larawan ug ang Ginoo mo paphani mo sa imong pagkahari. Wag tang gyud iyang pagkahari Nabucodonosor, sulti gyud tinuod nya tekel gitimbang ka ug kulang sa gibugaton. Imong nganlan ang imong employer og kuwang-kuwang ka. May pagkakuwang-kuwang ka ngano man minyo ka nya nakigkabit ka ning imong sekretary, kuwang-kuwang ka, di ka saktog kabuot. Sultihi ko no, naon na tog di ba ka mo piti imong naon, mana mo wa din ni mahitabo di ay daghan kay na kay bao mo ana kamo nagtrabaho ako kay bao sa ko sa butata, pero di lang ta mo sulti ay na lang ila na lang kaugalingong problema ana asiyang si manubagana. Pero matod pa ni Kristo, kung lutoso na mo, mauna ng panahon na nga kamo makasangyaw. Nga naman, inyong mapakita, unsa di ay kalabaw ang Ginoo sa tanang mga hari o mga gahom dinhis kalibutan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, gasigi yung ingon, himayaa siya og dayga sa walay katapusan, gipanghisgutan din hini Daniel ang mga bulan, mga Ginoo, mga tubig, kalangitan, mga talisik, ang among tanang kahanginan,
Pasabot ang tanan gyud dinhis kalibutan magdaig ra gyud sa Ginoo dili sa tao. Og di kita mahadlok nga mosultis ka matuoran bisan pa man og ang resulta ana patyon ta. Gilingi ay mong tupad. Ing na di jud ka mamakak. Hindi ka no. Lingi ako na yung tupad ba. Di jud ka mamakak. Na betay niingon ako nga mga organisasyon ba sa simbahan may pagka-conservative ni sila, pero ang katong mga conservative mga tiwasono na guwang na ba o niya ang kaning sunod nga generasyon nila nagda sa ilang mga kunuhay mga katungdanan mga batan-o na gidili man gid na nila nga musimba nga dili magbrunda. Gidili sad na nila ang kanang pamintals naong pangiskis kilay o pakolors buhok. Mo gina ilang trademark. Ana karon i-take sila nako ang pipila ba sa mga tiwasonon. Ingon, Padre, lahi naman kaayo ang amo rong mga bag-ong mga batanong leaders. Nagmeeting sila, Padre, nya niingon sila ato na lang tingali ning ialaw nga mangarti sa tagamay moderation lang ana nga pa-color sa kuno sila silang buhok ana nya pwede ra sad kuno kun magbrunda o dili ana ba ning luag man siya unsa may among buhaton ani Padre nako tugote lang na sila gud dawata lang. Pero kamo ipakita nga malipayon mo sa inyong gibuhat. Kay basin sa niyag masuya mo siya, ala ni gwapa lagi siya niya ako tiribati lagi. Basin sa niyag magmahay-mahay mo ba nako sa inyo bang kasing-kasing ipakita nga kamo malipayon sa inyong gibuhat aron makita makumparar ani mga batan-on nga naa di ay kalipay sa atong pagkamatinud-anon. Dili nato tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong buhok kung sanay kolor, di nato tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong naong, sa atong kilay o uban pa diha. Kanabang naa di ay nindot nga kalipay sa pagkamatinud-anon. Di ba? Dili di ay ang kalipay magikan sa pagpamakak, sa pagtabon sa kamatuoran na kumo ikay tag-iya sa kompanya pwede nimong kabiton ang imong nauyunan nga imong mga sekretary, mga empleyado, di din na siya pwede. Bisan pagka na siya vulnerable, pasabot, muuyon ra gyud nag-imong kabit-kabiton kay pobre in taon, nya imo ding taga-tagaan og kwarta. Ana, di na siya pwede. Dili pwede nga mahimong successful ang atong kinabuhi nga maglunang ta sa sala. Bisan pag-unsa ta kataas og ranggo sa kalibutan, bisag presidente pakas mga nasod, unya maghimo tagdautan sa matas Ginoo, gisukod ta, gitimbang ta, ug wa ta kapasar sa gibug-aton. Kana bitang mga quality control, labi na diha sa mga bikiri o uban pa, di ba? Timbangon man na nila ang kanang mga manok, ang mga pagkaon, timbangon na, digi kapasa, reject. Ang awa kapasa, reject. Kinalang sakto gyud timbang. Tinglingi ay mong tupad, sakto kas timbang. Dili ka overweight. Dili ka overweight or underweight. Unsa may makapa-overweight na to? Ang sala. Unsa man say makapa-underweight na to? Ang sala ra gyapon. Unsa may makapasakto na to timbang? Ang kabalaan sa kinabuhi. Wa ni maghisgot og actual weight. Unya ningon din siya dire, parsin gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa laing mga kaliwatan. Gibahin-bahin. Mao na sa atong pagkamakasasala, usahay mabungkag yun ang atong pamilya. Mabungkag o ipanghatag na lang ang mga anak ngadto sa lain-laing mga tao. Kita din hido naman tayo gipangtabangan, imong pangutanon kumusta man imong pamilya, way klaro si papa, way klaro si mama.
tuwa na sila slain, kamisad, di arasad mis among iyaan, di arasad mis among uyuan, di arasad mis among lolo. Ang uban gani ingon, ako pader, na diin lang yun ko. May gani na ako mga silingan nga nisagop nako. Napagani usan, ingon, dito ko kapuyo sa prisuhan pader, kaya ang akong suod nga nag-atiman ako, gamay pa ko, na priso man. Dito lang sa kunipuyo sa prisuhan, hangtod ko ni edad, aning mga idara, mga utso. Ana ba? Mabungkag in taon ang pamilya. Nga naman, tungod sa sala. Nya unsay sala? Kanang di natamudaig sa Ginoo. Din atamuhatag sa Ginoo sa iya giyong tinuod nga dungog og pagdaig. Una, salamat kay ninyong namalit og slat. Nga naman, pinaagi sa inyong mga kwarta, pinaagi sa inyong gugma sa simbahan, gipakita ninyo nga kamaog yun mong mo prioritize sa Ginoo. Dunay nipalit nato dinhi og disap. Pila to yang gipalit, murag duha man tingali to ka slots. Kay ba mong tagpila atong disap? 500,000. Nya nipalit siya, murag 500,000 ra banting ito, usa ra ka slot. Pero kadto unta ilang igpapaayo sa ilang balay. Ipaayo ba sa ilang balay? Nya niingon dayon siya sa iyang bana, dong mada pa man gining atong balay. Ikumparar nis mga balay nga gipaayong Padersiano, mura mag-40 ra gyung layua atong ilang balay. Di lang sa ni nato ipaayo, ato lang sa ning itabang ato sa proyekto ni Father. No. Mura mamugwa malipay ng mga naong. Lainan niyog batasan. Mura mo ganun. Ha? Di na mahimo eh. Balay ko na imo na yun. O na nga, pasalamat ang atong disap na anatay halin nga 144 slots. O niya, 26 slots na lang ang available. Pakpak. Nandot na kayo niya. Sa ato sang sitiyo, ato man tong gipunan, nahimo naman tong 64,000, kay haron jud ma-accommodate nato ang kadtong 140 ka mga ayuhonon nga balay, dili lang 60. So nahalina na sa tag 42,074 slots, 21,926 na lang ka slots ang available, tag 100. Di ba? Okay kayo. Nya gahatag man ko ani og bag-ong challenge. Pila gito akong challenge sa sitiyo karon? 300 slot challenge or 30,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na tag 18 ka 300 slot challenge. So, di ba? Pakpak mo saan. Ang atong DSAP, ang SBF DAG, hindi pa jud kaayo siya daghan, pero basig mo daghan ran nanatay halin nga 1,364 ka slots, napay 58,636 slots nga available. Ang ato lang ani, di ta mohonong sa pagsangyaw unsay kamatuoran, ug unsa may kamatuoran, bahin aning atong mga bahandi, matud pa sa atong salmo, kamong tanan nga mga nias kalibutan, apil namong mga dili bitaw mga tao, sama aning kabugnaw, kainit, talisik, ug uban pa, dayga gyud ang Ginoo. Pasabot sa atong paggamit sa tanang butang sa kalibutan, kwarta, bahandi, atong talent, tanan gyud daygo nato ang Ginoo. Ug unsaon man, magpuyo ra gid ta sa kamatuoran, kabalaan sa kinabuhi niya, subay sa pulong sa Ginoo. Di unta ta mahadlok ni ining mga kamatayon. Matud pa diri, pabilin kamo nga malig-on kay niini sa atong ebanghelyo ba ningon, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Ang kalibutan ra ba karon mga igsoon, bisan gani dinhi sa atong simbahan, kaming mga pari og ang ubang mga leader sa atong simbahan, ang gitudlo
unsaon aron mawagtang ang atong mga pag-antos. Naglikay ba sa pag-antos? Gilingya imong tupad. Ing naunsa ro imong gipaningkamutan nga mag-antos ka o mawa ang pag-antos. Sige, pangutan ang. Ing na malipay kang mag-antos o mawa ang pag-antos. Ang gitudlo gyud sa kalibutan, avoid sufferings. Kung ang imong sakit maunay imong pag-antos, pagita gyud paagi nga mawagtang ng imong sakit. Duulan ang tanan nga makahatag nimog healing. Aron mawa gid imong sakit. Hangtod mo sangko na lang ka anang gisuwat-suwat anang papel, ihumol ana na ang tubig nya sige kag inom para lang gyud mawa imong sakit. Kay kang sakit makahatag og pag-antos. Kung gusto ka nga why dimalas imong kinabuhi, kay ang dimalas makadaot, hala sundan ang tanan nga kamaong motudlo aron mawa ang dimalas, mupuli ang swerte. Hasta pagani ako ino ko pader blessingi ko aron mudaghan akong swerte. Naku, buangon ka. Anong swerte-swerte man nga ang kinabuhi kamatuoran man ang atong sundon, ang pulong sa Ginoo, dili swerte. Pwede kang mahimong balaan bisag masakiton ka. Pwede kang balaan kung himsog kag lawas. Pwede sad kang mahimong balaan bisag pobre ka. Pwede sad kang mahimong balaan bisag dato ka. Unsa may pinakanindot gyud nga atong paningkamutan, pangita og mga tao og mga leader sa simbahan og outside sa simbahan nga motudlo nato nga ang kabalaan sa kinabuhi maoy importante, dili ang pagkamalipayon, dili ang pagkahimsog sa lawas, dili ang why mo persecute, why mo daot nato. Kay matud pang Kristo, lutuson gyud mo, pamatyon gyud mo, bisan pa ang inyo ganing kauban sa panimalay, maunay mo unay og patay ninyo. Daghan kay mo ingon diri pader, unsa may akong pangadjion para ang akong mga anak din magtubag-tubag nako. Ako naman oy pangutan-ong wa man ko'y anak. Nako nganong mahadlok man kag tubag-tubagon kas imong anak nga natural magina sa anak mutubag maginas ginikanan. Di ba? Di na magtingog, basig di na nimo anak, basig sulugoon na. Nya sigihan nimong kasaba mo nang di na magtingog. Pero kung ang imong anak relax gani nimo, isip ginikanan, mutubag gina, nya usahay ang isulti anak sakit. Nya isip ginikanan, ipakita nga kamao kang mudawat sa imong anak bisag sakit nagsinultihan. Anak guna nimo, ipakita sa pag-ingon nga nothing gonna change my love for you. Aron ang imong anak pinaagi sa imong pagdawat sa iyang mga tubag-tubag, kay lahi man gina siyag framework sa utok, kay ikaw ginikanan tuwa naman ka, padong naman ka, tiwasono naman ka, kaning imong anak gasaka pa man ang energy ani kusog mangayo, lahi man gina siyag panglantaw kay kanimo, dawata siya, ipakita niya ang mapaubsanong pagdawat sa atong gihigugma. Ug matud pa ni Kristo, maunang panahon na masangyaw nimo ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Kanang moingon ta, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sugot lang tagtubag-tubagon ha. Sige na. Aron di na magkusmod ang inyong mga anak. Magkusmod man na, o di na sila katubag, magkusmod na, labi na, tingog. Usba na sinultihan yung buang ka. Anaon ni mo, mag-ano na niya, silang utok ka na, kasi niman, matay. Ayaw, na tubag yun mo dong, dahil, sulti lang yun mo, feel free. I am always in your side. You can do all sort of failures. You can commit all sorts of sin before my eyes. It cannot change my love for you. Dadon day na si imong bata ang iyang uyab sa inyo nga daghan kay patik na akong boyfriend.
sus Ginoo ko yung tao nasa ka ni padong akong anak. Oh, very good day. Ana nya gagas imong luha ngano ni cry man kama siya. Ano lang, medyo painful. Ana. Pero okay lang. Ana, no? Nya ni kagabi ato mo paraig dito imong anak nimo nga babae. Ma, mura lagi dili kay ka happy pagpailan ako sa akong boyfriend ganiha. Daghan man kay tog patik dai, mura man tog manuyupay kayo. Mura lang kog ni anticipate ba pero di sa di hinoon siya kuan kanang 100% sakto. Nag-anticipate lang ko ba kadaghan ka nimog mga pag-antos kung maminyo kag manuyupay, maminyo kag adik, mag-antos tingali kag maayo nya sakit kay nako nga ikaw akong anak mag-antos pero imo ginang pilion ni aragyod ko support ragyod ko nimo moingon ta imong anak hala no ana iguman ana moingon siya di na lang ko padayon oy kay love gid ako sa mama ug papa. Sige na nindog na ta drama ra ginang ako. Sige mga igsoon, itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios uban sa mapaubsanon ug lig-on nga pagtuo moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan magmatuuhon ug magmalaumon nga mulantaw sa umaabot nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang mga gitamay, ang mga sinalikway, o ang mga wala gihigugma dinhi sa atong katilingban, makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga lig-uno nato ang atong pagsalig kang Jesus, nga mopabuka sa atong mga mata, ngadto sa katahom sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga manag-antos makakita ug makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga tawo nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag ug grasya ihatag ngadto sa atong nangamatay nga mga kaparyentehan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Makagagahom ug maluluy-on nga Dios, Ginoo sa langit ug sa yuta, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay higasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako, ikan sa sala, ug
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadidyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinongdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto usab nga wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ani ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga namin, pagdaygon ang imong ngalan, abot ka namo imong harian, magtuman ang imong pagod, hindi sa yuta, payon sa sa mga nakasalakan mo, o mo kami ditugyan sa mga pagsulay, iluluwa-luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. kay mo manangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug
mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios nga gamhanan din hinining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayod itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Nga ato lang buhaton, musugot lang gid tag magantos, musugot lang gid ta og lutuson. Ang ato yung dili isugot nga moundang ta sa pagsunod sa Ginoo. So salamat sa nagsunod Dios Ginoo og nagpaambit sa ilang mga grasya nga hinato. Padayon mo pamalit og mga slots, no? Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto na pay 58,636 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. Ang ato sad nga sitiyo para ni sa atong pagpaayos mga balay nga gubaon in town kayo, na apay 21,926 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naasad ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Ang ato sang DSAP na apay 26 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum kay investment man ni siya. Niya kining sitiyo ug ang DSAP kutob ra ni karong December 25. Wala nagyoy single extension. Sold or unsold totally. Salamat kayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan,
sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.